Pero mga brad, nanasag ko dere sa Dai Pai Dong kay gigoto naman sad ta. Aw porting gutuma gyud mga brad. Tanawa gud ni akong setting karong adlaw. Kini di ay nga branch mga brad naa ni siya sa New Star unya. Naasad sila branch sa SM Food Hall, sa Access unya sa Robinson Cybergate. Ang pinakasikat gyud dere sa ilaha mga brad ang kini ilang clay pot meals, no? Kay makakita jud ka nga fresh jud ang ilang mga pagkaon niya, lami kay pagkabuhat. Samot na nilang sauce. Pinakasikat nga spare ribs clay pot rice, no? Tanawa gunagod. Sus. Anya syempre ilang traditional nga siomay, ilang bacon siomay, anya ilang mushroom siomay. Kini sa ilang beef satay mga brad, mao jud nilang may gud dere gud. Grabe daghang kay noodles niya, beef sauce. Lami sa nilang gi-offer ilang traditional nga steam rice. Pero di sa din nato kalimtan ang atong paborito nga siopaw nga asado, traditional mga brad. Anya syempre ilang dessert nga choco Bavarian cream. Mga tilaw ra jud mo lami diri sa Dai Pai Dong. Are niya mo diri mga brad sa pamay gihuwat ninyo kay mungaon nata.